ato kamo inigaran karon nga takna nga magtiayon usa sa una o usa sa kasing-kasing. God bless you all. Adlaw sa kasing-kasing ang atong saulogon, paghigugmaay atong tagbuon, sawan ta ang kalipay nga matunol ta ngadto sa atong panimalay. Ang buhatan karon sa Local Civil Registrar sa Lantapan, mudawat sa mulupyo nga buot magpakasal sa sibil, libreng ipahat sa lungsuranon aron ang pagpuyo ligon. Sa matag hatod serbisyo sa barangay, padayon nga dawaton ang inyong application aron makatampo sa libreng kasal sa barangay Baclayon. Ang kasalan ng bayan nga pangunahan sa pagamahanang lokal sa Lantapan, ubos sa Local Civil Registrar, inyong matagamtaman, walay pili sa bulok sa mulupyo. Basta interesado, maangkon ang gitanyag nga libreng seremonyas sa publiko o ang ligong dokumento. Busa mga lagan, kadtong nagpuyo-puyo nga aniya sa Lantapan, ayaw pakyasa ang tanyag, pabor alang sa imong pamilya, ilabi na sa mga kabataan. Sa umabot Pebrero 14, kasalan ng bayan masaksihan, ang Local Civil Registrar naghulat sa inyong application aron kamong nagpuyo-puyo hingpit ng minyo.